National High School sa Talisay City gipasidunggan sa Talisay City Government kay lakip sila sa mga naglangkob sa Let's Play Schools of DepEd Region 7 alang sa largest Rondalia musical ensemble in the world. Kaniadtong June 28 lang nahatagan og certificate nga gila sila sa Guinness World Records. Niadtong Miyerkules na niduaw ang grupo sa batan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug nipakita sa ilang kaantigo sa pagtukar sa Rondalia. Matod sa mayor nga naghatag sila og dakong dungog di lang sa ilang pamilya, eskwelahan ug barangay apan sa tibok Talisay City. Dugang sa mayor nga nalipay siya nga nakita ang uban pang mga Rondalia instruments nga hinatag pa sa gamhanan panahon siyang lulo nga kanhi Mayor Eduardo Gulyas. Napasapasa na kini sa pipila ka henerasyon nga mahiligon sa Rondalia. Matod pa pagpakita kini sa pasyon o commitment sa pipila ka mga Talisaynon diha sa natad sa musika.